Welcome, Rogy's Journey. Unsa man imong choice karon? Dream life or quit life? Kay dili pwede both. Home na ni nga video kay para nis imo. Kabalo ko, kapoy. Say kag try, say kag push, pero murag walay progress. Lisod. Di ba? Daghan kayo nato gusto og nindot nga future. Pero ang struggle, kita ray kabalo. Gusto kag fit body, pero busy ka pirmi. Gusto kag financial freedom, pero perting daghana sa bills. Gusto kag peace, pero daghan kag ginadala nga dili nimo isulti. Pero ka journey, paminawa ni. Dili man ang lisod ang makapildi nimo, kundi ang pag-quit nimo. Jim Rohn said, "You cannot change your destination overnight, but you can change your direction overnight." Meaning, maski gamay ra imuhang progress karon as long as wala ka ni undang nagpadulong ka gyud sa imuhang dream life. Og syempre, kinsa may muhatag nimong dream life? Si Santa Claus? Imong marites nga silingan? Dili ka journey, dili gyud. Kundi ikaw ra gyud. You should not wait. You should work on your dreams. So karon, ayaw sag quit. Ay basta ayaw gyud og quit. Ayaw og give up. Tuo na ko. Maabot ra nimo pohon imong dream life. Basta padayon lang ka. Kay kabalo ko. Kusgan ka. O ayaw sag lingkod-lingkod kung kapoy. Pahuway gamay. Pero padayon gihapon. Your dream life is not an accident. It's a result sa imuhang consistency. Ka journey, kung naigo ka gamay ani nga mensahe, i-share daw. Kay basin karon, nayo sa katawo nga naglisod ug ikaw ra ang hinungdan nga dili siya mo give up. Maong push gamay ug i-share ni kay imuhang gamay nga lihok, dako kay epekto sa uban. Ka journey, trabaho, trabaho, trabaho ta. Kay bawal tamad diri ug ayaw kalimot. Pasalamat ta sa Ginoo. Kay sa Deuteronomy chapter 8 verse 18, "Remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth." Babush!